Hello mga kusok maradyaw na adlaw no update ako man sa nahitabo diri Surigao sa Barangay 3 sa bayan ni Dato Adlaw no makita nato mga kagusok mga Surigao nun grabe ka jud ka peaceful ang ato area ko man mga adlaw na adlaw mga Surigao nun no aniya ko bayan sa kuran makita nato ang ato area ko man mga kagusok grabe ka peaceful gumikan bayan ni tabo diri Surigao no mga Surigao nun mao na mga kagusok amo kaya po manglabay diri mga tarsiko